Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi pa natong panano. Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Shout out kay kaniyong tanan. Salamat kayo no sa pagsunod no sa mga Sugilanon. Magikan sa amin drama at sa pag-upload no. Salamat kayo sa pagsabaybay no mga ka-followers, mga ka-listeners no. Karon di ta maglagan niya ang laing sumpay ning Sugilanon. Sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. By the sun, deep velvet nights, when we... Sa ni mo stiray. Ato siyang pangutanon, asa gyud sila nga beach. Unya, atong dadon si Tiray. Kunuhay, nagsabot ang mga ligo sa ug beach. Ug wa damha didto ta mag-abot. Unsa? Pero kinahanglan dunay moadto nato ni Terry aron pangutanon asa sila nga beach mga ligo. Kinsa may moadtong Terry? Sigurado yun nga dili kung makaduol ni Terry, kay suko man to kaayo nako. Ikaw ra gyud makaduol niya bay. Di ko eh. Kundi ka maadto, aw dili na to malawgaw ang outing ni Nikki ug ni Renz. Mahinayon gyud ang ilang kalipay. Di lagi ko pwedeng mudool ni Tiray. Kimugara tong bayhana. Siya ra may makatabang sa atong problema. Suway ko adtos Tiri. Na, banghagan dayon ko ato. Suway lang. O sige, bahala na. Gusto man kong makatabang nimo. Akong atubangon ang banghag ni Tiray. Good morning! Ready na nga akong lap? Ready na good love. Unya, nakapamahaw na ka? Oh, wap lagi. Ala, no? Nga nang taon ka mamahaw, uy. Mga ano na yata, inikabot na to sa beach. Doon na di balikya dito. Doon na, pero kinala na itong bayaran kay wa pa man nailabot sa gibooking na to ang pamahaw. Kung maon na, pamahaw una. O niya, ikaw? Nikaon ako. Nanawag mo to ko, ron magsaw to kuluho. Ayun di sa atin mo. Ay, ano lang kita mama na ako, ha? Nausap lang inyong desisyon. Ingin akong pauban nun. Hala, di rabate. Yang ano lang kita man ka? Kwan. Ako lalay sukad. Ako na lang sukad, love. Pero kinahanglan magdali ka. Oo, bisag pila lang gud ka hungit, basta masudlan lang akong tinai. May tag mabuslot. Ha? Unsay mabuslot eh? Ang imong tinai. Ti, Ay, adto lang ta mga olav eh. ako na lagi sukad ni mo. Dali. Aron madali kasi mong pagpamahaw. Nakalakaw na baka sila si Nikki ug Renz? Lain sab kaayo kung naapa sila sa bahay. Di sa mahimog mo diretso ko sa ila. Kay tingalig na apa sila. Ahak biya ini eh. Pero nindot manggod nga maulian si Tiray. Sigurado gyud ko nga malipay siya kung amo siyang dadon sa beach. Diin tuwa sa mga ligo si Nikki ug si Renz. Di lang ko mo diretso sa ila. Maniid una ko. Ti, muruha ni mugnaong ti, uy. Kaya am ko malipay. Ganun wa man ka malipay. Tungod kay wa ka na mo pauban na o naglagot pa kan Joren? Both. Ha? Pero okay lang. Kinsa ra manggugkong nga inyong hatagan og VIP treatment. Te, di ba gipasabot ka naman ako? Getting to know each other pa ang among stage ni Nikki. Bisag hain pa mong stage, magdrama. I cannot take this. Ako, medyo pwera di ay. Sayon lang mas calm. Ay, ni mo, te. Nagbilang ko, te. Sa sunod ligayon, kanang mag-ilhanay na gid mi si Love sa usag-usa, ikaw na yung una mo sa pag-imbitar. He, imbita na tong lolo ninyong upaw. Ha? Ganong napil man ang upaw? Kay mga upaw man ang inyong mga katarungan. Tapaw. Love, manakagkaon? Manglakaw na ta kay... Marag ka sa puto na ko da. Sige na. Sige, good. Sige, Love.
Mangadto na ta. Te, bye-bye. Sige, pag-ayo-ayo mo. Siguro, mumabdos ang akong pag-umangkon, ha? Oy, tuadakit sila. Nanglakaw na gid. Way lingi-lingi. Hala. Doon na naigo sa luwag akong gilabay. Dugo. Gab, di kay naigo sa luwag, Gab. Ikaw naigo. Wa man tingali laing nagkadugo dire. Ako raman. Di masag ka nga naigo, makasluwag akong gilabay. Mitago gani ko. Dito sa yun ni mong gilabay. Nayabag ka. Kay bao ko nga dito ka magtago sa Luis Bintana. Ang naminaw man ko ninyo. Unsa? Gisugo man kong bayjorin pag anhin mo. Paatuon kong Jorin sa inyo? Di oy. Gipaanhi ko ni Jorin aron mo ipangutan-on kung asa sila nga beach si Nikki o Renz mo adto. Ngano man? Kay atong adtuon. Aron lawgawon. What? O what sa imong mata? Ang ako mang yung o imong gipadugo. Sige ba lang tuwang dugo ngoy. Ikaw yung nakaingon ini. Bibi ato ng tambalan, bi. Ayaw lang. Ikaw na siya akong ikiha. Unsa? Hala. Miabot na ang dugo sa akong abaga. Tabang! Askang disgrasya. Ha? Unsa disgrasya, Adolfo? May nagbinanggaay? Binanggaay nang? Oh, wa man. Aw, unsa di mong giingon nga disgrasya? Ay, kuyapan si Gab. Kinalabayan magluwag ni Tiray. Unsa? Mato palaging bayjuri nang. Gidaan niya si Gab sa ospital kay nakuyapan mo ni. Uy, haskan, no? Luwag ra kay nakaigo niya. Nagrabihan gyud si Gab. E talawan madinig dugos Gab day nang. Moy, kapaet. Hain naman ko bay. Yan naman ko ba niya ka sa ospital, oy? Hospital? Di ko din hadlo kong injection. Hadlok man anong kag-injeksyon. Kaduha yun. Unsa? Pero, wa pa noon ka uliis panimot sa diyang injeksyonan ka. Unsa man tong injection bay? Anti-tetanus. Nanagana lang ang doktor. Ibasig, daan ang luwag nga mo'y nakasamad ni mo. Si Tiray yun nakaingon ini. Ikaw mo'y angin basulon, oy. Ha? Ngano ako man? May, anong dito magyukunog ka sa may kusina nila, be? Tanawa, ikaw no negos luwag. Aron lagi makadungog ko sa ilang panagsulti. Ug ako mismo ang mahibaw kung asa sila nga beach. Di man na mo'y gisulti ni Tire. Unsa may ang gisulti? Nagatang lagi kuno kang way tao ang kusina aron nga imong hotdog kaon ang nahibilin ditong sudan. Kinsay nagsulti ana? Si Tire lagi. Sa mo kasi magapangutan na eh. Si Tire. Sa mo lang. Ano mo sa kuman? Samban, ninyo kong gilibak? Wa oy. Nya, anong nahisgutan man ako ngan? Na ako lang gisultihan si Gab sa imong gisulti. Nganong dito siya mutago luyos kusina. Kadagatan siya sa sobra ni Renz. Idayon yun na ako ang akong kiha nimo, kabuhi ko. Galuya, maya ka. Mukiha ka? Ha? Nagkadugo gug ko. Mukiha yun ko. Ano mo originality, oy? Laliman ka na ospital ko tungod nimo. Dinhi una mo ha? Nya, kisabay mo bantayin ni nguyo-nguyo? Ikaw. Ako yun? Ikaw may kaingon nga nung ni asya dinhi. Agwantahag bantay siya. Bantay ni siya, agwantaha. Dahil, diha na mo ay. Uy, Joren! Joren, ako biyahe ba? Joren! Hinaya na imong tingog, oy. Bugnoon gani ka ang mga pasyente nga dunay dextrose. Ay, pagmahabian ako nga numianay ko din ni, oy. Sign lang yun na nga kabuhi ko. Unsa? Sign na yun na we are meant to be each other. Say meant to be each other. Dili ba yun ta maglagyo?
Maglagyog hay tuo ko. Pero kung lain ang imong gipasabot, para lang kalawag sa mga isda. Okay ra gihapon ko. Basta ikaw ang isda. Hindi mo jugong gipalagot. Daan, magiti ka din, ba? Biya eh. Ikaw ra ba'y nakaingon nga nung nitug pa ko dinhi sa ospital? Imo kong pakonsensyahon? Kung makonsensya ka, Biyaan ti ka din, do. Kay wak jud ko'y konsensya. biya eh. Sundon dayon kag pulis. Pulis? Nagkadugo baya ko tungod nimo. Ngang dito masag ka sa amo. Tuwa man ka didto. He? Mahay, may gina ko eh. Sobra gina ko mahay nga nung may anidyo ko din eh. Nga mitalikod man ka. Naroon ko kakita ni mo. Pikatanti ka. Oo, pamikat niya. Di ba sa di ka makita? Pikat. Oo nga! Niya na ta sa tong langit, love. Unsa? Tanawa. Nice kayo ang view, no? Murag langit. Bitaw, love, no? Maungin natin ka nga niya na ta sa langit. Amaw man ka, uy. Amaw mo naman. Nganong ma-conscious naman ko basta makadungog og langit? Ayaw na, love, uy. Mapagod ka mamatay. Di ka gin makakita sa langit, uy. Bitaw, no? Dali na, love. Mo-check in na ta. Ha? Mo check-in? Magpahibaw na ba ta nga may abot na ta? May booking beta din, Habi ni mong mo-check-in og hotel, no? Dali na, love. Mo check-in naman ka ta. Nganong dili man ako makontak si Nikki? Pero bilang out of coverage ang mutubag nako. Tingalig to na karon sila sa beach nang. Tuwa na sila sa beach. Nanangkid mo ka to nimo. Nananghid, oy. Ako lang gud unta ba nga sortihan ng sanahitabong gab. Ay, ano to kasulas ni Ikis maong balita na eh. Di nagi siya, mentiris ana. Dili ma-interes nga iya mang iyaan mo nakaingon nga nang nadag hospital si Gab. Ay, masumbalik hinuon ang kiha. Kalipay mo giadto ron nila ni Nikki nang. Usa ayaw ni sumpua. Pero mas maayong sa tuon nga imo tong pahibawon. Unsa? Ano man konsensya si Nikki? Ug dili ma-enjoy silang outing revenge. Time pa. Kadiyo tragodolpo. Ano bang mitubay man kunimo? Ha? Ato na lang ko nang eh. Kaya, no? Anong nakigtubay man ko atong dolpo? Kumusta man ka ron si Gab? Kwarto gid imong gikuha? Unsab na imong pagtuo? Binakog. Naman. Okay ra. Love, kwarto nga akong gikuha. Aron, di ta mahadlok mo bilin sa itong mga gamit. Uy. Off tayo ang akong cellphone? Ako nag-off niya na. Nga naman? Aron mo ay makabalda sa itong pagkaligo. Ilis na. Nag-tupis ka? Unsa? Ang sounding love na ko, eh. Ano ba, pirmi mo kang makugang? Kibaw bitaw kang karon pa ko makasuroy nga ako ra, kauban sa kong boyfriend. Gusto na kong magbasol. Love, umao ka mo lang, eh. Gamay. Umao na. Ayaw, gipalayo na ko, ha? Sa man di ay, way makatabang na kong ingkasong malumos ko. Uy, sumba ko, eh. Dali na. Asa man? Sa unahan, God. Di ko uy. Kalawom na dito May abitaw ko. Di ta kapisagdan. Dali na. Mapawaram ko din, he. Di ka din ma-enjoy din, he. Lawom na lagi dito. Doon ay salbabida? Salbabida. Ano katawa man ka? Kanang salbabida para naman sa mga bata. Ikaw, doon na boyfriend. Ug ang imong boyfriend mo imong salbabida. Bitaw, no? Dali na! Ay!
karon si Gabay? Ako gibiyaan sa ospital. Bantay niya? Tuwa mas tiray. Uy, nakonsensya. Nahadlok nga sumbalikon og kiha ni Gab. Ako mong ingnan nga siya bantay ni Gab. Bay, gitawgan ni ng meeting si Nicky ba karon? Agad mo tubag. Ha? Oo, nahibo man kitos ng meeting anong wa siya mo tubag. Mata akong giinan nga tingalig busy na siya ni Renz. Kaya sila ba yung duha ang nangaligo? Nga bay, sportil suko ang meeting bay? Madali kong biya eh. Nalingaw gitingalig maayos ni Nicky ni Renz. Malasa eh. Ay, siga mo di malas, bay. Taluan man dito tugo tong tawana. Hinaot lang gid unta. Gadi lang gyud binuangan ni Renz si Nicky. Bay, ang ako lang ba? Mukha na diri si Nicky nga mabdos. Pero, wala na yung Renz mo pakita. Oh, di na problema. Ako yung mapakita ni Nicky. Ug muangkon siyang anak. Sige lang kang higda diha, ngoy. Unsa may imong gusto, musayaw ko. Sumaani mo, oy. Dako naman ka. Tiray, kabuhi ko. Lungdi, oy. Bibi, ikihabi? Nang hulga ka, ha? Kiha! Basta ha, inigawas na ko din Mudiritso ko sa barangay. Huwata lang unya ang tanod nga magda sa supina ha. Diritso ra ba kanilagsod sa ilang prisuhan? Unsa? Lagi. Nagkadugugod ang mikihan nimo. Unya na ospital pag yun. Murag idiritso yun tingali ka sa presinto sa mga pulister. Hoy, tingnon to diha ngoy ha. Lagi. Adto ti kaharanahi sa presinto tir. Ngoy, wa man gusto na ko tuyo angoy. Unya, nagkadugo man ko. O gida pa yun sa ospital. Gida sa ospital kay nakuyapan. Og nakuyapan ka tungod kay madlok man day kag dugo. Samot na gyud nga di ko kagusto nimo. Ngano man? Maglagot kog taong talawan. Anong dili man sad mo tubag si Tiray sa iyang telepono? Hain masad ka tong babayhan na. Sus, ako ra gid gihapoy mabasol ba? Kung madisgrasya gid si Nicky ni Renz. Aw, ngano madlok man sad ko. Ingon man si Nicky nga siya mitago sa ATM ni Renz. Ay, Tiray, ngano dili man ko nimo tubagon. Ngilad man ka, love. Mauli ka mo lang mo eh. Basic ra, uy. Ang wala nag-basic. At least, di ka malumos. At ito sila na. Hindi ko, uy. Gitugnaw naman gani ko. Gitugnaw ka? Uy, ngano nang kakusmang ka? Wala pala, good. Api pa lang sa mga kita, gipugusti ka. Tingalig makulatahan ko din eh. Unsa? Tingalig magtuon sila nga, gibinawangan ka na ko. Pagakos lang. Hugtol pa na ako sa aron. Di na katunawon. Love. Wala ang may tabo. Promise. Gakson ka lang ako aron. Mawa ang gibati ni mong katugnaw. Ug aron di ka mahadlok nga malumos. Ni ako ang imong hero. Okay. Ikaw gid ba? Kusi ay bada ha. Hagkat ikaron. Dali na uy. Manglangoy na ta. Mana katugnaw ha? Wa na. Sama ni uy. Okay naman ka na imong samad. Ngayon niya pamantas ospital. Doon na lang tayo huwaton ka diyot. Apil ko guwat. Apil yun. Kay kung di mo abot ang atong gihuwat, ikaw na'y manubag. Sa'y manubag. Oy, taro nga kog pasabot ha, ngoy. Ganiha rabi ako naglagot, ngoy. Ganiha ramang gani kung gustong mo pahuway? Anto na ko eh. Tiray! Don't touch me. Mulakaw man ka. Kinahanglan pong nga tagyod ka. Ngano lagi?
Way mo bayad sa bayranan nako dinhi sa ospital. Na, nayabag na. Nganong ako good? Ikaw may nakasamad nako. Ikay naglabay og luwag. Remember? Remember sa imong mata? Di ko mubayad, oy. Aw, ako na say muki ha. Unto ah. Oh, niya naman lagi ka. Ikay nagbayad sa ospital? Oh, Nga nang man ko nimo pahibaw Nagtagbaw nung migpaabot sa teri nimo. Samo ka estiri, ay. Apit na lang mo kabyon sa kong abaga kung makigsulti siya na ako. Kanindot, ana. Sinindot. Nga kabiyunan ka. Panhigog mapag sa mo kabyon ako, okay lang. Unya, wa man ko'y gustong tiri. Nahanday ko. Ako pa to? Nagkadugo ang gani ka, kay gilabay ka. To day. Isa may nagpahibaw ninyo nga ako nang gibayran. Giadto man ni Terry ang billing. Kay gipulan siya pinaabot. Gusto na ko mapauli sa atong probinsya. Hoy, Ano, love? imo tong gituyo, no? Ha? Ano sa Ikaw ba? Maldito kay ka. Ito lang, uy. Ikapila na ko ni mong girlfriend, ha? Ha? Nangutan ko ba? Ha? Kwan? First pagid. Nganong nangutan naman ka? Muragdag ka naman kung kag nahibawaan. Katong imong pagsaghit sa akong dughan. Imo tong gituyo, no? Gito yun. Unsa? Ako lang isusi kung gahi ba yun ang nagbugdo sa mong dugan. Love, nanggakos manggug ka. Ako pa yung boyfriend mo. Ikaw pa. Pero, ako dili. Ikapila man ko, be? First lagi. Curious lang ko. Kay kanang sagid ang akong bukton sa iyong dugan. Kahit man. Munang ako kong gisure karon. And I love you more. Kay ako pa giday na kaunan mo. Pero, ako... Ikaw palagi first. Paunta na akong mga kauban sa trabaho. Sus, naaday kawatan nga mutukan. Wams ko na mama. Dali na. At ito sa nahanay. Boyfriend ko ni mo. Image kong upanan sa kasa ko. Lakom na dito, Lagi ka manumos. Sige na ba? Birahon ka na ako, be. At ito dapat napita. Aran ko na mag-iista underwater. Way makakita na to. Sus, kinsa naman sa ninanawag ko eh. Ay, sus. Ang ako naman sa dining maguwang. Hello? Loto na. Ay. Katubagan ni mo, good slangers ka, Ida. Ang gilanggod. Ako lang sang gitubag. Kasi, puldo ng bayan. Ay, pulso, manang. Pulso. Pulso, goro nang Pulso di ay ne. Pulso. Kasi Marites. pulso ng bayan. Kana. Marites, jug kay kanang, oy. Ilisi niya ng imungan, ha? Di ko, oy. Nindot sa akong ngana. Ako yung ilisan. Oy, kumusta na mas Gab? Buhi pa, oy. Imo gidi ang patyon si Gab. Na, mapriso ka gidi noon. Ay, wa manutay nagsugo niyang mutago siya. Nganong dito magid siya tago? Nga, gilabay na ako sa luwag. Signos. Ay, signo siyang mata. Ingna lang yun mga mong siya. Sus, natagbaw pa kong bantay niya sa ospital nang. Tirion sa man. Wag gyud kay pagbati ni Gab. Uy, simba ko na mga bitoglaw. Nagkayuring lagi ko. Si Jorin lagi ako nang no. Pero wag may gusto si Jory ni mo, oy. Ay, daoroy, makagusto ra na siya na ako nang kung makatilaw siya. Singan? Makatilaw. Unsa may tilawan? Ang bibingka nga presko pa kayo. Wag pag-agig eyes. Nayabag na. Nilom, oy. Laoy. Nyahay naman, Rosnike. Si Nikki, ang wafa ni mong anak. Tuan
na. Nag-uban na si Ren sa langit. Hilom di atiri, oy. Langit ko taon. Tuwa man ka sila sa beach. Di ba daghan man ang tao ang beach? Tay, lagi. Daghan laging tao sa beach. Pero sa ilang kwarto, sila ramang duha. Oh, unsay kwarto? O mag-overnight good sila nang. Di sila naging duha ang tuas kwarto. Night di ay sila. Anong wa man kutug-ani ni Nikki nga mag-overnight di ay silang duha? Di man sad mo tubag si Nikki kung taugon. Lord, panalipdiin taon ang akong anak. Love, dili naman ko makatugkad. Oh, uy, unsaon to nimo, uy. Oh, Mihangos magani ka. Mao na nindot. Mihangos ka kay nahadlok ang malumos. Kaya akong gikadugan nga kapag mayo. Pero, wow, sad. Ganahan sa ka na. Maldito gud lagi ka, no? Kasi na sa ka. Tadpan na slaw. Ayaw dugaya. I want to feel it. Okay. Let's go down. Uy, nganong imo manggipatira ng bangko, bay? Naglagot ko. Unsa may mong gikalagutan? Ang akong imagination. Ha? Naguna-una mag ko. Unsa rin gibuhat ni Renz kang Nikki. O, tungod sa kong kalagot, napatira na ko ang bangko. Haskang di malasa sa bangko. Sakto gidunta tong imong plano da. Maayo giduntang lawgawon ang outing nilang Nikki o Renz. Ingon bitaw ko nimo? Saon hitabo man. Na ospital pagib ka. Sunod higayon na lang, bay. May sunod ba ka? Labi nag mamabdos na sniki? Mabdos, good. Sila ra kong duha ang nangaligo sa dagat, good. Mamabdos di ay ng babae kung maligo sa dagat. Hindi, oy. Ipalabay tayo noon kag-usab di tiri kog luwag. Ayaw taon. Magka-blood-blood na sad niya ko. Hadlok ra ba kog dugo. Pero mukhaon kag dugo-dugo. Kaon kayo. Kalami, anak. Ngano nakipangani magas kwarto? Nabitin ko na. Bitin ko ganina. Ha? Unsay nabitin? Oy, imo mo kung gikakos. Love. Makapuang ka. Love you so much. Ilang kong gitakman. Ganahan ka mahigda ta. Si manghigda. Day kumo ay. Ha? Pagpangaligo mo kay atong gianhi. Pes mo balik ka sa dagat. Ay. Bitaw, no? Pero, gigutom naman ko, love. Hala? Po mo dito dang pagkaon? Di mo ko na problema. Kaya akong nabook din eh. Daan na pagkaon. Mao ba? Dali. Mangaon na lang hinuunta kay gigutom na sad ko. Usa man ka manang, uy. Nga naman sige makagpanawag. Di man gyud mo tubag si Nikki sa ako mga tawag, oy, tere. O sa man pagtubag kung gituyog off ang iyang cellphone. Unsa?
Manang, happy-happy tong ilang lakaw nang. Wamang gani magpauban. Meaning to say, nga dili sila padisturbo silang kalipay. Ay, kulba man ang kundugan, oy. Nga bitang wa ginimupog sa swafa? Nga iuban ko? Di tan-awa. Di na hinuong kamay mutang diha. Gusto na, oy. Gusto na tiray. Agay. Nga no ako nga naman sanang nabunog ana, oy. Ay, wa kayo, Yun sa man. Wa ka gyud mahibaw, hain ron sila maligo. Walay. Wale. Sumna wale. Walay ko kahibalo. Ino ang tang gipangutan na. Ay, gipangutan na gani. Di mamutugan. Imo gid ang tang gipugos. Sige, sa sunod manang. Ipamugos gyud ha nga paubanon ko sa ilang mga lakaw. Ganahan ka silang foods? Lamig timpla, uy. Pero love, doon na piya sa naninda sa gawas. Oo. Pero mula ka pa mo sa kaglayo-layo. Ato niya ko nang suwayog adto, love. Tingalig may makita tang lami ang sudan dito. Sa ato na gikanan. Labing siguro, next meal nila, mauragi hapon ang menu. Sige. Suway na to gawas ron, mangitag sudan. Manggawas na natang daan, mintas hayag pa ba? Hapon na ba ya? Di ka mo balik sa pagkaligo? Gikan tang mananaw o pagkaon sa gawas, mobalik tas pagpangaligo. Kinahanglang matagbaw kita, love, kay wabi na kay kun masundan pa ba rin atong outing? Aw, kinahanglan masundan ko ni. Mura sa kagdagag kwarta da. Di ka lagi na ko pagastuhon. Di sa ko gasto, no? Dali na, uy. Ganihar magkay ka sa amin, Gab. Ako lagi susibay. Gwapo ba gyapon ko? Unsa? Ang ngayan man sa di ay ko nga magbindahi sa akong o. Ayon man dapit ang samad. Di asa akong kilid. Bantay ka, Gab. Unsa may akong bantayan? Sa gayon nga mamaayon ang samad. Unya, tangtangon ang bindahi. Klaro na niya imong pahak. Doon na ko'y pahak. Nga, dako ko ng samad na imong o. May gani kay nakilid pa kay go. Wa maagtang. Kung naagtang pa bay? Patay. Kinsa? Ikaw. Ayay, di ko palabo to'y. Awahin na kayo mong reaksyon, oy. Unsan kayo naitabo rong Niki, no? Nganong kalit magpuba ang akong dughan? Tingali gisigihan kag hisgot. Kinsa may magsikikiskot na ako? Si mama din mo. Nag-uulag ito si mama, uy. Kaya tingalig na buak na ang akong pakwan. Pakwan? Nagdari kag pakwan? Abi, atong bukon, bi. Ay, salamat in town. Nanawag yun ka, Nike. Sorry kayo, ma, ha? Akong nakita ang imong mga miss calls, ma. Nihain man ron mo. Di na sa beach, ma. Nakaligo na Mr. Renz, o manasabig pa ni Otto. Nike? Ayaw ka balaka, okay? Dili lagi mabuak ang pakwan. Ikaw ba? Ikaw ra ba ang akong ginaunahan, Nike? Inosente pa in taon kaan ng gugma-gugmanak. Ngano di ay, ma? Sa diyo nagkauyab di mo sa papa. Nana di kay experience. Waoy? Ang mao lagi na, ma. Depende lagi na sa tao, ma. Nagkatawa lang akong love ni mo. Kinsa? Si Renz, good? Nak, ayaw ba ya taon palabig sa alig ni Renz? Basta, ma. Posbon ako. Wa lagi pakwan nga mabuak. Ay, butlang ni mo, oy, Nike. Sige na, ma, uy. Manuroy pa mi sa kong love. Bye, ma. Bye, anak. Wa na. Nakat-on na gid si Nike. Oh, nganong niya na masad ka? Mangharana na sad ka sa imong tangtang nga way kahumanan? Mupasidaan lang ko nimo, ha? Ngano man? Nasuko ka? Ha? Nagpamahit magugkas imong wait. Ngano ka? May unsa? May pahak gani ko. Makatilaw gyud kanako. Ay. Sa may akong tilawan, be? Ang ako? Unsa? Timan ijud, ha? Oh, hoy! Ngoy! Balik na rin, ngoy! Ngoy! Wa ko kasabot sa imong gisulti, ngoy!
Sige ako makita niya. Ingon siya, ang ako, sa ato pa, ang iya. Nge! Oh, tiray? Siga, bang imong gipangita? Ikaw. Ay, mulagaw ra ba ko? Uy. Gab, dias tiri ay, nangita ni mo. Uy, dili si Gab ang akong tuyo. Uy, tanong mo na siyang gitawag. Ari, Gab. Anong ni aman siya? Agay, ay. Ito yung butanaw sa ako. Badi ay, tanaw sa imo. Hambog dyan ni mo eh. Kang Jorin mo ay ako gustong tanawin. Na, malamba lagi dahin ako. Tire, kinsa man yung imong tuyo? Ikaw, kini aman dyan ka. Mulagaw na lagi ko. Oo. Di ba si Gab may imong ipangita? Di ko nupi. Han? Ug ani ko na gusto tinuod, Joren. O saman, giilad lang ko nimo. Huwag ko gisaad di mo, tire. Asa may ilad anang dapita? Misugot ka sa akong kondisyon. Unsa may kondisyon ni Bayjorin? Nga isibog na ko ang kiya kung iya kong uyapon. Nga kung gingon mo ha, isibog ko na ang kaso, pero ako maniguro nga uyabunta ka. Kay ikaw mismo naibaw yun nga sinikiray akong higugma. Nga nung paghatag na ko sa kondisyon, misugot man dayon ka. Wala lagi taon ko musugot, Tere. Misugot lagi ka. Tanawa, wak ka makatingog na. Hoy, ay. Uyab na gyud ta. Ayay, kalami. Ala. Ako imong gakson tiray, kabuhin ko. Mga tuog na ta, love. Aron sa iyo tang makaligo ugma. Last day na ba yan ito ugma? Usaray atong higdaan? Oo. Kay, usar may katre. Magtupad ng duha? Hadal ka? Oo. Lucky good ka. Imo mo kong boyfriend. Boyfriend bitaw. Saman, pakisaling na ka. Ni-action mo kong kagkalami dito sa dagat, good. Daghan na kang nahikapan sa kong lawas. Kaya ako sa nang ipanabi. Imo na kong gilips to lips. Punan ako, be. Mupauli na lang ko. Unsa? Maldito man ka. Joke ra to, love, eh. Joke ra. Honest. Behave lagi ko. Pinanggat ka. Di gid mahitabo nga musaylo ko sa akong limit. Ako na lang ang... Ato na lang kumahigda sa sawg. Sa sawg ka mo higda? Aron, di ka magduda na ko. Oh, asa man ka? Ngay ko, extra bed. O niya, asa man ka matug? Sa ubos ng katre. Dali na. Tupad na lang ta. Ha? Ayaw lang, love. Ari lang ko sa sawg. Ayaw lagi. Magtupad na lang ta. Love, wa kay ungo ining dapita? Ungo? Kana kong mga maligno, good. Love, kung doon na pa, wating ali mga customers nga mo anhi. Pero anong madlok man kawi? Niagod ko, imong hero. Dili sa ginihambugiro ning akong hero da. Bantay bitaw gyud. Dili ba ka ikay unang musuksok kung doon na kay kahibudngan din Hindi gina mahitabo lang. Sige na, mga tuog na ta. Oh no! Me? Alone in this house? Ay! Hala no, wakay ungo ininukara. Hastag doon na no. Magkasagang ka ning akong beauty sa kabaho o kabatis na kwes mga ungo. Ay! Kinang na maganda ko. Ay, ungo! Asontik pala! Ay! Dili mahimo.
Ring naman na cellphone. Abi na kong tribunas mga uwang giduol na ako. Ay, kinsa man yung nanawang. Diyos ko, Lord. To ara, ang magguwang sa dinhin akong maritis. Hello, Manang. Imo magyug kong gipakuyawan, Manang. Oy! Oh, giunsa taman ka sa pagpakuyaw, tire? Ang imog yung pagtawag, Manang. Gabiin ako tong dako. Unya ako ra ko sa dirispay. Di ka madlok, ana? Nanawagod ko nimo, aron pahibawon ka nga may kontak na snake na ako. OMG! Hadlok ka diha? Ano sa kalaw na imong hadlokan nga diri sa ato, kadlaon ka nagaling mo pa uli? Ay, diha man na sa ato, Manang. Derwi, kay lang man. Di pagod na ako sinati ang mga tao nga mahimo na akong silingan, Derwi. Tere, kung hadlok ka, pauban lang ni Gab. Over my dead body. Di ko, no? Kamugi magkadayos, Gab. Uy, simbak ko! Simbak ko, labangog, pito kalawon. Nahala, Tere. Basta kay, gipahibaw ka na nako nga may kontak na snake. Unyaw naman nang. Nakatilaw naglangit si Nikki. Unsa? Ay, sige naman ang oy. Manuyo ra ba di dayon ka? Babush! Mahubaya ka. Hilit na mo sa katri ang magigdaan, oy. Di, uy. Nadlo ko gino. Ay, natalang ko matog sa saw. Ayaw lagi. Hindi mo mahaw ka diha. Kadako na hinong disgrasya. Tingalig ako'y basulo ni mama ni mo. Katog na lang ko diha. Pero sa drig, gamay be. Kaya naanaligas ngilits katri, Ako lang irog aron anak kasto nga. Ay! Love! Love! Gano ka? Kikik, love! Pagkaksa ko lang, binadlo ko. Dali. Oy. Karon nang imong gikahadokan. Katong mitingog nga kikik. Love, ayaw pagsaba. Basta mutingogan ni na. Na ay ungo nga nagpaduol. Unsa? Unsa ingon mo? Maulag gito. Basta mutingog na gani na ay ungo nga nagpaduol. Love. Mawa? Dali. Gakos lang ako. Aron mawa ang iyong kahadlaw. Ayaw kong buhi, ha? Samtang naapa ng kikik, ha? Unsa ron? Ako ni bay. Nga naman ka? Nagdamgo ka nga nahug? Siniki mo akong nadamguhan. Paita. Sige tingali kag huna-huna niya. Wa man. Pero, kalit lang yun nga akong damgo. Nagpaninggit ko doon siya nga nagtawag sa kungan. Nangayog-tapang. Unsa? Laki. Pag sure na ba yoy? Gabi na gyud ron. Labing siguro, natuog na sila si Renz. Muna akong gikadukan. Tingalig. Gipugos siya ni Renz. Gigakos og mayo aron dili na makalihok. Unsa? Gipahimuslan gyud ni Renz sa Nikki. Sila kong tawa. Ug labing siguro. Kwarto gikuha ni Renz aron ilang katulgan. Gusto kang ma-sure? Unsa omni mo? Atong tawgon ang cellphone ni Nikki. Ayaw. Gabi na ba? Tingalig. Makahukaw ta siya ng pagkatuog. Gipahimuslan man ka ni Renz si Nikki. Matuog tagbalik ko eh. Agto ko matuog sa gawas oy. Ano man? Tugkan kong hubag-hubag ni mo. Kahumot sa gilinhawa sa kong lafay.
Talawi sa kong love. Talawan man day kaayo. Hilok ko ungo. Hangtod ang kikik. Hapit na lang. Mulukso ron. Mugakos na ko. Nindot yung kakso ng yan lawas. Naghigta siya sa akong bukton. Ug migakos sa akong buko-buko. Adlok yun ni siya. Huwag siya makamatngon. Unsa ka kon? Kung hinayon kuha nga akong bukton. Aron. Aron makuha ko ang akong gibawon nga kondom. Naglahi naman inuning akong kipati. Ako man sa'y di makatuog. Wasad siya makamatnon sa pagsige na kiss niya. Suwayan ko kuha nga akong bukton. Aron makapangon ko. O aron makuha ko ang kondom. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Papalyagday ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.